Traffic enforcer sa Lapu-Lapu City nga nakuhaan og hulagway sa usa ka netizen human kini nagpa-backride sa kaubang enforcer nga wide barrier mitikit sa iyang kaugalingon. Nibayad usab og multa ang maong enforcer human malapas ang lagda sa kagamahanan sa Lapu-Lapu City. Gawa sa barrier, giklaro sa IATF nga asawa o kapuyo lang ang gitugutang maka-backride sa mga dapit nga gipaubo sa GCQ o MGCQ. Ang dugang detalye sa report ni Duan May Rondina. Ani og mga negatibong reaksyon kining post sa usa ka netizen nga nagpakita og hulagway sa duha ka mga traffic enforcers nga nag-backride. Gawas nga wala sila'y dalang barrier, bugtong asawa o baka live-in partner lang ang gitugutan sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease kan IATF nga maka-backride alang sa mga dapit nga gipaubo sa General Community Quarantine ug Modified General Community Quarantine. Matod sa pangu sa City Traffic Operations Management System sa Lapu-Lapu City, Mario Napoli, nasubay nila ang post base sa plate number sa motorsiklo. Kita na ko sa Facebook, kay gaugma dayon, gi-check na mo kinsa ni nga motor. Kay traffic enforcer man yun. So, yaha gini motor. At least ni ang siya, nangayos sa pasaylo, nga di na musaan, di na musab. Iyang kaubuton nga siya, yung misis yung magalingon. At wala, ni bayan nga alay. Giangko ni Joshua Necesario, gikan silang nagpatuman og one-time big-time operation batok sa mga quarantine violators uban ang kapulisan, apan siya mismo milapas sa lagda. Consider ko sa akong head na si Mario Napoli, mga dako kay kong sayop, ma'am. Ug sa atong pinalanggang mayor Ahong Chan, lumpa akong nga din na mausab akong gibuhat. Gipasabot sa pangu sa CTMS nga usa ka semana unta nga pagkasuspenso ang sagad nilang ipatuman alang sa mga traffic enforcers nga makahimo og kalapasan. Pakiloy sila nga, dili lang suspenso sir, na may mga anak niya. Kay bawa nagkasa atong trabaho, to work no pay man so masuspenso na mga 1 week or 2 weeks ba, dako na kayo na nga. Labi na karon nga, kinahanglan sa mga tao. Although ni accept ng siya, sayop yun. Aron pagmatuod nga iya gayong giisyuhan og tiket ang iyang kaugalingon ug mibayad siya sa multa nga 500 pesos alang sa kalapasan sa social distancing, gipakita ni Joshua ang iyang resibo. Gatunga sila sa bayad sa iyang backride nga si Rolando Inot, kinsa usa-usab ka traffic enforcer. Isip mga tigpatuman sa balaod, ang ayan lang unta nga sila ang numero 1 musubay sa lagda ug dili na kinahanglanon pa nga may mga yanong tao nga makakita ug mukuha og hulagway aron mopahigmata kanila sa sayop nilang nabuhat. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Rondina, Balitang Bisda.